Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Mencho Antigua Makapagal. Aniya mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Nakigduyog ang Cagayan de Oro City alang sa piyesta sa itom nga Nazareno karong adlaw. Mas migamay ang mga contingents nga mosalmot sa Sinulog Grand Parade karong tuiga. Gibuksan na ang Subangan Provincial Museum sa Davao Oriental. Og sugdan sunod semana ang Pasalamat Festival sa Pagadian City. Padayong gisubay karon sa traslasyon o ang prosesyon sa imahen sa itom nga Nazareno ang ruta padulong sa Quiapo Church sa Manila isip panapo sa piyesta sa itom nga Nazareno karong adlaw. Niatong January 1, gidala sa Quirino Grandstand ang imahen dayong sugod sa Novena Masses hangtod sa mabalik sa Quiapo Church ang imahen sa itom nga Nazareno. Niadtong Martes, nagsugod sab ang pahalik diin libuan ka mga deboto ang mihalok og migunit sa imahen sa itom nga Nazareno. Mipahigayon sab og prosesyon sa mga replika sa imahen. Nahuman ang pahalik kaganinang pasado alas 4 sa buntag. Giusab ang ruta sa traslasyon karong tuiga, muagi ang anda sa halos 24 kadalan sa Manila. Gibana-bana sa mga organizers nga mulungtad ang prosesyon depende sa dagan niini. Niadtong miaging tuig milungtad og 18 oras ang traslasyon. Human sa traslasyon, magtapok ang mga deboto sa Quiapo Church nga maoy balay sa imahen sa itom nga Nazareno. Ipadayon lang ang pagtutok dinhi sa Solar News alang sa mga labing ulahing panghitabo sa piyesta sa itom nga Nazareno. Hugot na ang seguridad alang sa pagpahigayon sab sa prosesyon sa imahen sa itom nga Nazareno sa Cagayan de Oro City karong adlaw. Si Cheng Ordonez adunay detalye. Cheng? Menchu, gipahimangnuan sa kapulisan ang mga mulupyo din sa Cagayan de Oro City na dili kalu og sunglasses ato sa pagpahigayon sa dakbayan ug prosesyon sa itom nga Nazareno sa bisang ilang sukat gagahapon. Igot gihapon ang seguridad nga gipatuman sa pulis sa prosesyon nga panapos. Okay, medyo lain ang ato ang koneksyon kang Cheng. Atong suwayan og kuha og balik si Cheng Ordonez sa linya kabahin sa piyesta sa Nazareno dito sa Cagayan de Oro City. Daan ang nakagamot ang debosyon sa Nazareno ilabi na sa mga nagtuo sa milagro nga dala niini. Atong sayron ang hinungdan ug ang kasaysayan sa maong debosyon pinaagi sa report ni Luigi Flores. Ang imahen sa Jesus Nazareno usa sa mga estatwa ni Hesukristo nga gidala sa mga misyonerong Espanyol gikan sa Mexico. Ang orihinal nga imahen sa Nazareno nga gidala sa mga Recoletos nadaot atol sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Gisimbolo sa imahen sa Nazareno ang kasakit ni Hesukristo sa krus ug gituuhang milagroso. Giingong pution ang orihinal nga imahen sa Nazareno. Gituuhang miitom kini human sa usa ka sunog sa galyon nga giluwanan niini gikan sa Mexico. Giaprobahan ni Pope Innocent X ang pagsimba sa imahen sa Nazareno ni adtong 1650. Sukad sab sa 1880, dunay plenary indulgence ang debosyon sa mahal nga Nazareno nga giaprobahan ni Pope Pius VII. Katulo iposisyon ang imahen sa Nazareno sa Enero 1, sa Biyernes Santo ug sa Enero 9 atol sa traslasyon o pagbalhin sa imahen paingon sa simbahan niini sa Quiapo, Manila. Ang imahen sa Nazareno gisakay sa karwahe nga gitawag nga andas. Ang andas gibira sa mga deboto gamit ang mga pisi. Gituuhan nga labing sagrado ang tuo nga bahin sa andas tungod kay gituuhang gigamit ni Hesukristo ang tuo niya nga baga aron pagpasan sa krus. Nakagamot na sa mga debotong Pilipinhon ang debosyon sa Jesus Nazareno tungod kay alang nila susama sa kaagi ni Hesukristo ang ilang nahiagom nga kalisod. Matag tuig, minilyon ka mga deboto ang mosalmot sa traslasyon. Gani, magtiniil ang mga deboto sa prosesyon nga mulungtad tibuok adlaw. Matud sa usa ka eksperto, ang debosyon sa Nazareno migamot sab sa batasan sa Pilipino nga mutuman sa gisaan. Hindi siya nawawala
sapagkat may pangako ang mga deboto ng Nazareno. At ang pangakong ito ay kasama lahat ng kanyang pamilya. Lalo na kapag itong pangakong ito ay pangako ng isang kahilingang naganap. At itong pangakong ito ay hindi nila binibreak. Bakit? Dahil ang Pilipino kasi, number one sa ating palabra de honor. Ibig sabihin, when we give a promise, when we give a pledge, we make sure that the pledge is fully appreciated. Gipalig-on pa kini sa pagtuo nga pangayo ug makadawat kamo. Either meron silang gusto makuha o may nakuha na and they want to continue on the devotion. Matud sa usa ka pari, nagtuo ang mga deboto sa Nazareno nga simbolo sab kini sa paglaom. This is an image representing a suffering Christ who gives us hope. Because kung titingnan mo yung image, hindi naman siya nakayuko di ba? Nakita mo, taas yung noo niya, hawak-hawak niya yung cross with pride, straight shoulders. What does that mean? Semi-kneeling na siya, pero ibig sabihin niyan, hindi siya lugmok. Na kayong nagdudusa, may pag-asa kayong lahat. Luigi Flores, Solar News. Atong ibalik ang report ni Cheng Ordonez bahin sa hugot nga seguridad alang sa pagpahigayon sab sa prosesyon sa imahen sa itom nga Nazareno sa Cagayan de Oro City karong adlaw. Cheng? Menchu, gipahimangnuan sa kapulisan ang mga mulupyo din sa Cagayan de Oro City na dili magdala og backpack, kalo ug sunglasses sa pagpahigayon sa dakbayan ug prosesyon sa itom nga Nazareno karong alas 3 sa hapon. Bisang giulan sukad kagahapon ang dakbayan, ugot gihapon ang seguridad nga gipatuman sa Cagayan de Oro City Police sa gipaabot nga pagdagsang sa mga tao atol sa posisyon nga panapos sa piyesta sa itom nga Nazareno. Matod sa kapulisan, susama sa crowd control sa Black Nazarene position sa Quiapo sa Manila, ang gipatuman nilang seguridad dinhi. Gibutyag ni Fox 4 Chief Senior Superintendent Graciano Mijares nga tulo ka gatos ka pulis ang ilang ipakatap arong siguruhon ang kaluwas sa kalibuan ka mga mutambong sa posisyon. Napulo ka kilometro ang posisyon na magsugod sa Barangay Lapasan hangtod na sa Nazareno Parish sa Claro M. Recto Avenue dinhi sa Dakbayan. Sigun ni Father Otelo Polinar, ang Parish Priest sa Nazareno Parish Church, nagsugod ang pre-novena mass alang sa itom nga Nazareno sukad niya itong December 31 ug matapos karong adlaw. Gibutyag ni Father Polinar nga ang replika sa Black Nazarene sa Quiapo, Manila gidala sa Nazareno Parish Church dinhi sa Cagayan de Oro siyam na katuig ang milabay. Sukad niadto midaghan na ang mga deboto sa itom nga Nazareno dinhi sa Dakbayan, lakip mga deboto gikan sa Manila. Menchu. Daghang salamat, Cheng Ordonez, reporting gikan Cagayan de Oro City. Gihagit ni Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle ang mga deboto sa Black Nazarene nga dili kalimtan ang mga naigo sa kalamidad sa nasod. Matod ni Tagle, kadtong nahigugma sa Dios, nahigugma sab sa iyang isig kaingon. Mihangyo sab si Cardinal Tagle sa mga deboto nga mag-ampo ug musunod sa sugo sa Dios. Dugang sa kardinal, dili mahigugma sa tao ang iyang isig kaingon kung himuong sentro sa ilang kinabuhi ang kwarta ug kung abusuhon ang iyang isig kaingon. Gihagit sab ni Tagle ang mga deboto nga dili ikauaw ang paghigugma sa Dios, ilabi na nga sentro na karon ang pagpangurakot. Buot sa kagamhanan sa syudad sa Manila nga himuong international pilgrimage ang tinuig nga pista sa Black Nazarene aron makadani pag mas daghang turista sa syudad. Matod sa Manila Tourism Office, doon na gani mga langyaw nga musalmot sa tinuig nga traslasyon. Gipahibalo na sab ang rector sa Quiapo Church, Monsignor Clemente Ignacio sa maong plano. Matod ni Ignacio, susama kini sa tinuig nga Hajj sa mga Muslim sa Mecca sa Saudi Arabia. Imbitahon ang mga Katoliko ug mga balikbayan sa tibuok kalibutan nga musalmot sa maong kalihukan. Minilyon ka mga deboto ang musalmot sa traslasyon matag tuig nga gipaabot sab nga musaka. Misalmot sab sa traslasyon ang usa ka grupo sa mga Orthodox Christians gikan sa Ukraine. Miuban sila sa mga deboto nga sa paghalok sa imahen sa Nazareno, human sila mibiyahe gikan sa Palawan ug sa Banawe. Matod sa usa sa mga Ukrainian, susama rasab ang debosyon nila ngadto kang Hesus bisag dili sila Katoliko. Human sa traslasyon, mulupad sab sila paingon sa Sugbo alang sa Fiesta Senior aron ila sang pasidunggan ang Senyor Santo Niño.
We are Orthodox, and in Ukraine are Orthodox and Catholic Church and Greco-Catholic Church, mixture of Orthodox and Catholic. And we believe in Jesus Christ. People from all over Philippines come to this festival. They adore Jesus Christ for worship and to give some request to Jesus Christ to get help in some problem. We understand because people all over the world are the same problems, the same families, children. So we are close to Filipinous people in this. Girekomenda sa usa ka urban planning expert nga himuong concrete ang mga bunkhouses sa Tacloban City. Mato ni Architect June Palafox, dili maayong puy-an sa mga pamilya ang mga bunkhouses tungod kay substandard ang mga materyales niini. Gawas nga himuong konkreto ang bunkhouses, mirekomenda sab si Palafox nga palapdan ang mga unit sa bunkhouses ngadto sa dili mo menos 21 square meters. Angay sab himuong dome ang atop alang sa mga unit. Mihingusog si Palafox nga angay ipatigbabaw ang mga dignidad sa mga mamuyo sa mga bunkhouse ug dili ang presyo niini. We should not just look at the cost, we should look at the benefits. And what's the value of human life? What's the value of human dignity? You design something even for the poorest of the poor, the poorest of the survivors, something that you would be willing to put your family in. Gipaabot ang International Labor Organization nga mohatag og temporaryong trabaho ngadto sa halos 12,000 ka mga trabahante nga naigo sa bagyong Yolanda. Matod sa ILO, punduhan ang employment program gikan sa ilang internal funds ug sa mga tampo sa Norway ug Japan nga mokabat ngadto sa $5.2 or hatagan og 5.2 million US dollars. Hatagan og trabaho sulod sa 15 ka adlaw ang mga trabahante nga moapil sa Emergency Employment Program. Mutabang ang mga trabahante sa pagpabarog pagbalik sa mga lugar nga nagrabihan sa bagyo. Mitanyag og dugang $8 million ang gobyerno sa Norway alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Si Wilmark Amazona sa detalye. Wilmark? Menchu, gibutyag ni Norwegian Foreign Minister Borge Brendo atol sa iyang pagbisita dinhi sa Tacloban City ug Basay sa Samar nga mohatag ang gobyerno sa Norway og dugang $8 million alang sa relief ug rehabilitation sa mga lugar nga naigo sa bagyong Yolanda sa Eastern Visayas. Tungod niini ang Norway ang ikatulong nga nasod nga mihatag og ginabang ngadto sa mga biktima sa bagyo misunod sa Estados Unidos ug United Kingdom. Human subling mihangyo si United Nations Secretary General Ban Ki-moon ngadto sa ubang nasod og hinabang alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda atol sa iyang pagbisita ni adtong Disyembre. Pagkakaron dunay kinatibukang $43 million nga donasyon ang Norway ngadto sa mga naigo sa bagyo. Matod ni Brende, ang mga hinabang gikan sa Norway gipaagi sa humanitarian organization sama sa Red Cross o Food and Agriculture Organization. Nag-apod-apod sab si Brenda og certified farm seeds o farm equipment ngadto sa mga mag-uuma sa Basay. Dunay 2,012 ka mga mag-uuma nga apektado sa bagyo, kapin sa 2,000 hectares sa mga umahan o plantasyon sa lubi nga nadaot tungod sa bagyo. Matod ni Brendo, muhatag sab ang Norway government sa pagpabalik sa water sanitation sa mga lugar, pag-ayo sa mga nadaot nga school buildings ug pagsiguro sa kaluwas sa mga babayi ug bata. Menchu? Daghang salamat Wilmark Amazona reporting gikan Tacloban City. Sa among pagbalik, gibuksan na ang Subangan Museum sa Davao Oriental. Ang detalye sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Aniyan ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, plano sa League of Municipalities of the Philippines Cebu Chapter nga punduhan ang disaster preparedness alang sa mga lungsod sa Sugbo.
Og sa Cebu Daily News, ulanon ang sugod sa nobinaryo sa Fiesta Senior sa Sugbo. Migamay ang participant sa out-of-town contingents nga mosalmot sa Sinulog Festival Grand Parade karong tuiga. Dugang detalye pinaagi ni Twini Malinaw. Twini? Yes, Manchu, 7 ka out-of-town contingents ra ang mosalmot sa Sinulog Festival karong tuiga. Ang mga mosalmot mao ang Tangob City, Placer, Masbate, Santa Catalina, Negros Oriental, Panglao, Bohol, Province of Lanao del Norte, Plaridel, Misamis Occidental, ug Kidapawan City sa Cotabato. Duha ka contingents gikan sa Leyte, dili mo apil sa kasaulugan tungod kay naigo sila sa bagyong Yolanda. Nakip niini ang alang-alang Leyte contingent nga maoy nakadaog niadtong niaging tuig sa free interpretation category. Dili sa mosalmot ang contingent sa lungsod sa Abuyog tungod kay nadaot ang ilang props tungod sa bagyo. Hinoon gipaabot ni Sinulog Foundation Incorporated Executive Director Ricky Ballesteros nga di kalidad nga performance gihapon ang ipakita sa baga nagkalain-laing contingents. Tungod kay migamay na ang participants karong tuiga, gipaabot ni Ballesteros nga sayo mahuman ang Sinulog Grand Parade karong tuiga. Kagabi nipakita silang best practice performance ang contingent sa Sinulog sa Kabataan Dakbayan sa Grand Stage sa Cebu City Sports Complex alang sa Pasundayag karong weekend. 7 kadagkong screens ang itukod atol sa Sinulog Grand Parade karong Enero 19. Samtang nipatuman og total gun ban ang kapulisan dinhi sukad kagahapon hangtod sa Enero 22 aron masiguro ang kahapsay sa kasaulugan sa Fiesta Senior dinhi sa Subo. Menchu. Daghang salamat, Winnie Malinaw reporting gikan Cebu City. Gibutyag sa Cagayan de Oro City Health Office nga 54.26 sa mga bata sa dakbayan wala pa nabakunahan kontra sa tipdas ug uban pang sakit. Base sa survey nga gihimo sa City Health Office niadtong October 2013, kapin sa 15,000 sa kinatibuk-ang kapin 29,000 ka mga bata nga nag-edad og 1 hangtod 4 ka tuig ang wala pa nabakunahan batok sa tipdas. Mihangyo na ang chairman sa Committee on Health, Councilor Dante Pajo, ngadto sa mga ginikanan nga kinahanglan pabakunahan nila gilayon ang ilang mga anak batok sa tipdas aron dili na mukatap pa ang sakit. Matod ni Pahe, dunay igong supply ang dakbayan sa mga bakuna batok sa tipdas. Sa Bonggao, Tawi-Tawi, naluwas ang dili mo menos 6 ka biktima sa human trafficking kinsa dad-on unta ngadto sa Saba. Na-rescue ang mga biktima sa mga sakop sa Marine Battalion Landing Team 5 ug sa Bonggao Interagency Task Force Against Trafficking ni atong Martes sa Udto sa Bonggao Tawi-Tawi Seaport samtang naghulat og kasakyan padulong sa Lahad Dato sa Sabah, Malaysia. Gilangkuban kini sa 3 ka babay, 2 ka lalaki ug 1 ka masuso. 1 ka ginganlan og salmentar ang mipasalig sa mga biktima og trabaho sa Sabah. Giatiman na karon ang mga biktima sa processing center for displaced persons sa Barangay Mampang. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sansar, Davao, gibutyag ni Davao City Vice Mayor Paulo Duterte nga huyang ang Bureau of Customs batok sa rice smuggling. Sa Bandera, Mindanao, gipalagpot ang 3 ka empleyado sa lungsod sa Imlang North Cotabato tungod sa giingong kawat sa buhis sa lungsod. Sa Mindanao Daily Northern Mindanao, mipasalig ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga dili mosaka ang plitihan sa Northern Mindanao. Sa Mindanao Daily Western Mindanao, napalgan ang lawas sa 1 ka babae sa 1 ka pangpang sa Gipos, Zamboanga del Sur. Sa Mindanao Daily Caraga, dili na makasinati og low voltage ang 4 ka mga lungsod sa Agusan del Sur. Og sa Mindanao Daily Davao, misalmot na sa 1 ka cluster team ang mga dagkong banana growers sa nasod. Gibarugan ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang bahad niya nga patyon ang mga rice smugglers bisan sa pagsaway sa Commission on Human Rights ug ubang ahensya. Si Ben Tesorna sa detalye. Ben? Mencho, wala panumbalingan ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang pagsaway ni Commission on Human Rights Chair Eta Rosales bahin sa gibutyag sa mayor nga patyo ng mga rice smugglers sa nasod. Gitawag kini ni Rosales nga unethical. Gani gihagit pa ni Duterte si Rosales nga mohatag og balaod nga nagdili sa pagpatay sa usa ka kriminal.
Sa iyang weekly television program nga gikan sa masa para sa masa, gibaharan ni Duterte ang mga rice smugglers nga patyon sila kung magpadayon sila sa ilang operasyon. Misaad ang mayor nga mogamit og tanang paagi aron maundang ang rice smuggling. Apan matud ni Rosales, ang papel ni Duterte isip mayor ang pagsiguro sa maayong pagdumala sa kagamhanan ug dili ang mupatay og tao. Sigon ni Rosales, magpadala ang sa HR og formal letter ngadto kang Duterte nga nagkanayon nga makaalarma og dunay sayop sa pamahayag sa mayor. Gisaway sab ni Presidential Communications Operations Secretary Sonny Coloma ang pamahayag ni Duterte. Matud ni Coloma, kinahanglan ang mga law enforcement agencies muhim og lakang aron maundang ang rice smuggling sa legal nga paagi. Gikutlo ni Coloma nga no one is above the law. Apan gihingusgan ni Duterte nga dili siya mabalaka kung ipriso siya tungod sa pagpatay sa mga rice smugglers basta kay mapanalipdan ang mga mag-uuma. I'd be willing to go to prison for the Filipino farmer actually. I'm old. I have a few years to live. Sinabi ko, huwag kayo magsali ito. Papatayin ko talaga kayo. Hindi ako nabibiro. I said, we were losing billions and billions of pesos and reducing the Filipino farmer to poverty. And itong mga human rights, I would just think over ethics. Samtang mipahimangno si Vice Mayor Paulo Duterte ngadto sa mga smugglers nga undangon na ang ilang binuhatan ug musubay sa bando sa mayor. Mencho. Daghang salamat Bente Shorna reporting gikan Davao City. Gibuksan na kagahapon ang subangan o ang Provincial Museum sa Davao Oriental. Gipanguluhan ni Davao Oriental Governor Corazon Malanyaon ug Department of Tourism Assistant Secretary Art Bongkato ang paglusad sa museum human sa 5 ka tuig nga pagplano ug pagtukod niini. Gingan lang subangan ang museum usa kini kapulong sa Mandaya nga nagpasabot nga sunrise. Kini tungod kay ang maong museum natukod sobra usa ka tuig human naigo sa bagyong Pablo ang ubang bahin sa probinsya. Gikalipay ni Malanyaon ang pagbukas sa museum tungod kay senyales kini nga naghinay-hinay na og barog pagbalik ang Davao Oriental. Nang hinaot sab si Bongkato nga mas mulambo pa ang turismo sa Davao Oriental. Misaad sab siya nga ilakip ang subangan sa mga tourist destinations nga ipromote sa DOT. Lakip sa atraksyon sa museum ang bukog sa dako nga sperm whale nga namatay sa baybayon sa Governor Generoso sa Davao Oriental. Ang maong sperm whale ang labing dako sa tibuok Pilipinas ug ikapito sa labing dako nga balyena sa tibuok kalibutan. Makita sab sa museum ang mga karaang kabtangan sa tribong Mandaya sa probinsya. Ug ang usa ka bahin niini gihulagway ang mga kadaot sa bagyong Pablo sa probinsya sa Davao Oriental. Makadawat og 3 milyones pesos karong tuiga ang local government unit sa Pagadian City gikan sa Performance Challenge Fund sa Department of Interior and Local Government. Ang incentive fund ihatag ngadto sa mga LGUs nga nahatagan og Seal of Good Housekeeping ubos sa kondisyon nga mubutang sab kini og counterpart fund aron ipatuman ang mga capital investment projects. Dili mahimong gamiton ang incentive fund alang sa bayranan sa buhis, sweldo ug ubang gastuhan sa LGU. Sa Pagadian City himuon sunod semana ang ika-15 nga pagpahigayon sa dakbayan sa ilang Pasalamat Festival. Atong saron ang detalye pinaagi ni Jong Kajon. Jong? Mencho, sugdan karong Lunes ang festival ang festival ug matapos sa Enero 19 nga mausab ang kapistahan sa dakbayan. Mimando si Pagadian City Mayor Romeo Pulmones sa tanang barangay pagsalmot sa mga kalihukan sa festival o paggahin o igong pundo pagsiguro sa kalampusan sa partisipasyon sa mga barangay. Matod pa ni Mayor, ang partisipasyon sa barangay mupaligon sa relasyon tali sa mga local officials. Ang Pasalamat Festival mupakita sa kultura sa tradisyon sa tribe people sa dakbayan, mga Christian, Muslim ug Cebuano tribes. Matod pa si Steering Committee Chairperson Vice Mayor Divina Gracio, sugdan na festival sa Lunes pinagi sa Agro Trade Fair sa Plaza Luz. Mupagayon sab ang Public Employment Service Office ug ang Department of Labor Employment sa Job Fair sa gym sa Enero 14. Musalmot ang Coastal Barangay sa swimming, fluvial parade o uban pang kalihukan diha sa Kabaybayunan. Matagabi adunay variety show sa Tacloban Stage alang sa kalingawan sa publiko.
15 ka mga eskwelahan ang gikatakdang mo appeal sa street dancing competition sa Enero 17 nga sagad saksihan sa kadaghanan muulan man o muinit ang panahon. Usa ka milyon ka pesos ang gigahin sa syudad alang sa premyo sa street dance competition nga ihatag ngadto sa mananaog pinagi sa CAS dili sama sa miaging o milibayng tuig nga pinagi ang premyo sa usa ka proyekto ngadto sa barangay. Aduna kini duha ka kategory ang ritual o ang street dance. Usa ka concentrated mass ang magsugod sa Fluvial Parade sa Enero 18 alang sa mga Santo Niño devotees. Gawa sa cultural activities, anasab ang religious activities nga pagasigdahan sa Katolikong simbahan. Mencho? Daghang salamat, John. John, reporting gikan Pagadian City. Banabana sa dagan sa panahon, uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Menchu. Matod sa pag-asa, bugnaw ang panahon ug dunay hini nga mga pagulan sa Luzon tungod sa northeast monsoon kon amihan. Hinisab ngadto sa kasarangan ng pag-ulan ug thunderstorms sa Mindanao, Visayas ug sa Palawan tungod sa ikog sa usa ka low pressure area. Base sa Metro Weatherscape, hini ngadto sa kasarangan ang pag-ulan sa Palawan, ilabi na sa southern portion niini. Ulanon sab ang Caraga ug mukatabsab kini paingon sa Mindanao. Sa Visayas, ulanon ng Dumaguete, Tagbilaran ug Borongan ug dunay thunderstorms sa Iloilo, Tacloban ug Metro Cebu. Diin gipahigayon sab ang unang adlaw sa novena ngadto sa Señor Santo Niño. Ug sa Mindanao, ulanon ang Cotabato, Butuan ug General Santos City samtang dunay thunderstorms sa Cagayan de Oro, Zamboanga ug Metro Davao. Mao kato ang latest sa dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan nimo, Menchu. Daghang salamat, Pat Fernandez. Kung bot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugit o komentaryo, mahimo sab ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ugma puhon. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.